My God! The biko, it's so good. Thank you, Didin and Bons. And we have adobo. So, mao ni among panihapon, adobo, rice, of course, and biko! Thank you, thank you, thank you. Agoy, kalami sa akong biko. Tanawa. Tinuod gyud pagka biko kay muscovado daw ni siya ni sugar. Lami kaayo. Kanami kong tamis na di tamis. Ya, soft kaayo. Fresh kay siya na biko ba? Agoy, kalami. Salamat kay Didin. It tastes like home. Lami kaayo. Lami kay kanon tanan pero murag ma-diabetes na siguro taan. Thank you. Okay, try the biko. Try the biko.